Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ay, ongo! Abay, oy, nausam ng naong ni mo. Tuda kay tango? Oh, abay. Tungod kay ungo na ko. Unsa? Pachor, abay, oy. Walang sure na gini. Nakita na ko sa imong mga mata, abay nga, nakurat ka. Mao nga, makurat yun ang uban nga makakita na ko. Pero, bay, Say pero. diin man ka anang tango. Unya, pagkasabi mong kilay. Gikan ni din sa kahon ni Lolo. Nga iyang giluklok sa pinakailawom sa kaban. Oh, mao ba? Di gidi ungo ang akong Lolo Piloy. Nga nung mahadlok ka magpalit og asin dyan eh. At ngano niya ko pungulo. Kanang ugo, bunga lang na sa nahunas tao. Pero ikaw lagi lo. Nganong pungo man ka? Tunay rason kung anong ganahan kong maugo. Misultis lolo ni mo anak. Nga doon na siya rason kung nganong gusto siyang mahimong ungo. Mao na abay. Nahinumdum ako nga magsige siya atubang sa samin sa una. Unya, Unya, magsige siya panghadlok sa samin. mao ba? Abay mikmik. Mahadlok na gid ang mga tao nga musud sa minteryo matagtakdol sa buwan. Unya, kay takdol man ang buwan doon. Aw, panahon na sa pagrampas sa minteryo. Unya, ako lagi abay. Ang sami akong buhaton. Tago lang ka. Ha? Tago lang ka. Ha? Kuan, kanang maghimo kag kasikas nga makapakurat. Sige. Aw! Noon sa man ang iro nila ni Dindo? Nagsige mag-uwang? Belche, kumusta naman kasi mong misyon, ha? Nakuhaan na nakaunta na mo sa Leo Sementeryo ang mga bagong lubong. Mao ba? Unya, gipakuhaan sabdi papa ang mga bagong nalubong? Oh, ikaw, kumusta man kasi mong misyon? Okay na. Napahilo na nako ang doktor ug ang tanan niyang kauban sa ilang sakan. Oh, mali pa ang imong amahan, ana. Hoy! Hilom, Blackie! Uy, hala, Dindo. May padayon ka sa pag-uwang, oh. Yabag maning iruan. Nag-atubang sa sementeryo sa ubos nga nag-uwang. Naaraba ko na ni makita ang mga iro nga mauwang. Kinsa man siya nagsulti ni mo, anak? Ang akong lola nga patay na. Mao ba? Tutod. Hay, mas puldo. Nananghid mo to ni sir nga mupauli una sa ila. Aw! Skaklakawa. Tupag ang imong uwang og iro sa ibabaw sa bungto na bay. Mura na giday kog iro pamation sa kong uwang abay. Kay mitupag man ako mga iro sa ibabaw. Aw, iro na yun ka pa dyan, ni. Kinida. Mao na ni nga atong panahon abay. Dini na ka. Asa mo ko? Magbantay na sa minteryo. Uy, tampa, uy, di ka patabang na ko. Ayaw na. Unsa man is bay dyan, ni? Di man mo patabang na ko. Aw, sige. Iya man gusto nga, anhilang ko sa payag. Aw, dinhilang ko. Ja! Jali siya! Maayo kay ni Aka na. Ay. Kadugay ba ni mong bitubag na ako ganina? Gisogo man ko sa akong mga agawon siya. Nganong imo mo kong ipapauli?
Karon na nato buhaton ng angay natong buhaton sa musoleo ining nias retrato ni Papa. Unsa? Pero, wa man tayo mga gamit siya. May mga gamit sa luyo sa pagbungkag og pader. Naay maso. Naay gamit ni Papas pamanday. Unya? Kinahanglang mo ato tas minteryo. Sa musoleo di nagpa-picture. Unsa may buhato na tos musuliyo siya? Atong lungkabon ang nitso sa gitudlo ni Papa nga nitso. Aha? Ako sa magkay maayong lungkabon sa musoleo. Kanang musuliyo ni Don Manolo Berdin. Sige, kanang nitso ni Manolo Verde ang atong lungkabon. Pagkahayag sa buwan. Dindotod nga, iungo-ungo din sa meteryo kung hayag ang buwan na. Mingaw kayo? Nay naglihok sa kilid sa taas nga hanay sa mga nitso. Ayay, doon na naman kayo nakasud og una na ko din hi. Oh! Abay, hilom una. Migbig, ikaw mo ko din ha. Anong may apas mo ka din ako? Di ko mahimutang dito sa payag, abay, uy. Ganahan mo kumutabang ni mo og pangadlok. Pero, Ingon baya ka, nga ako'y maghimong kasikas para samot ka mahadlok ang mga tao nga musuod din, he. oo. Sige. Pangita pwesto dito ka. Aray na lang ko diris ka sa buton. Ikaw. Hupo. Nanay mo kong gipapo. May mga anino kong nakita sa may gate. Anino? Pero, nawa naman sa... Abay, bida, di ba yun? Hindi ka kita madisgrasya yun, eh. Ano madisgrasya man takabay nga. Kita may mga hadlok. Unya, unsaon naman lang kung doon armas ang atong hadlokon niya, pusilon ta. Patay ta. Tarong ba? Shhh. Ay, nasaba. Ay, sabag-saba ha. Kay doon ako'y lain nasigpatan. Unsa naman sa... Di ka kinamagdungkan, eh. Ako mga mata ang abtik, dili ang lunggan. Nay anino nga misuod sa atong agianan gikan sa payag pa. Unsa? Tira pa. Naatuot. Murag duwa ka tao. Opo. Atong tanawon kung kinsa na sila. Picha ni. Bay, tanaw pa eh. Nakupo-hupo man sa na sila pa eh. Buot ipasabot. Nga doon na sila'y daotang tuyo din hisod sa meteryo. Sigurado yun. Magkatagtabay. Dito ka sa sakutan. Ako diri ibabaw sa mga nitso. Sige. Kinsam ka ning nanood o gabiin ang dako din his meteryo. Siya, bugata ining daan akong kahon sa pamanday, oy. Ayaw pagreklamo diha. Mauyhon na ang mamilyonaryo takon ato makuha ang naas mga patay nga gipakuhaan og hulagway ni Papa Pilo. Tuara dito musuliyo ni Don Manolo Berdin. Sige, pag-una. Siya. Tuan ang duha ka anino sa musuliyo sa mga birtin. Mapadalo ko kamay. Mula nakaila ko ng bayhon sa usa. Linaktan ka na ni Gawpuldo. Agoy. Daan ba ko? Aduna gini plano tawhana. Ug klaro sa kayo nga nagkaangkaang kanang usa si Tia Alicia na nagsunod ni Gawpuldo. Pagka-traidor gyud taong mga parientiha. Klaro na kayo nga naan nila ang mga hulagway ni Lolo Pilo. Muna ni. Nara ang musuliyo sa mga Berdin. Uy, naaman di alambre nga gitapak sa kilid. Sayon na dahin nato ni Masud ang musuliyo. Tuod ha. Di na kinahanglan nga buslutan ang bombo nga simento ini. Dali, manood na ta sa musuliyo. Siya, may uwang man ang iro siya. Ay kahadlok, ni ako'y hanting nga bronze. Patay gud ang balbal kung maigo ini. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!